Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the Ay point. paminaw sa mga idols 93.9 IFM atong kauban robutaga si DJ Lino og kaninang buntag pagyud si DJ Boy K og karon tutawod sab si DJ Mike. Straight to the point. Arita may galas tundugang mga hisgutanan, mga suking tigpaminaw. Before ta madto sa unahan ato sang gi-congratulate ara sa tas good news mahigala kay ni ay mga subuanon sad nga nisud may gila sa top 10 sa Physical Therapist Licensure Examination PT o yung sab mahigala sa Occupational Therapist Licensure Examination kun OT. Okay, so mga PT o OT sa PT mga higala kung anay kabuok ning nisod daghan masad ni mga higala no ari tulo ning nisod sa PT ang OT maoy ubay-ubay sad no. Okay, sa PT mga kahigalaan ang top 5 taga-ato dinhi Sugbo may higala si Mariela Lugarta Cisbreño, graduate mahigala sa Viles College. Congratulations. Ikaduha, Hana Marie Riquelme Olaybar, Viles College, top 6. O ang top 9 mahigala si Francine Marie Dinsing Francisco, Viles College. Congratulations. Ang top 1 ni ining maong exam, kuan man ni, Jasmine Lian Baltasar Isgira, Our Lady of Fatima University, Antipolo City. Okay, so manay top 1 ang ato nasod sa Sugbo, tulo ka buok. Ang nisod Sugbo mga sukit tigpamino. Arta sa OT. Ining OT ubay-ubay ni, no, ang nisod mahigala. Ang top 1 ini dili ni kuan. Ang top 1 ini University of Santo Tomas, karaan kini nga Universidad Ndeken. Pero ang top 2 Kathleen, dili top 1 Kathleen lay. Top 1 no, duha man din top 1 University of Santo Tomas og ang si Kathleen Tracy Mursin Saladaga, Cebu Doctors University. Straight to the point. Congratulations. No? So, duha ni ang top 1, tayo sila may gala 85.40%. Si Maria De Vera Cirizo sa University of Santo Tomas. Laing top 1, si Kathleen Tracy Mursin Saladaga, Cebu Doctors University. Okay, so duha ni nagtayos top 1. Unya, laing top notcher mahigala top 3. Linderbirds Sevilla Calano, Cebu Doctors University. Top 3, no? Top 3 may gala. Okay. Kining top 3 day, kuan gyapon, Santo Tomas gyapon iyang katay gyapon, no? Duha po ning top 3. Okay. Arita may gala sa top 4. Top 4, duha gyapon kabuk. Nagtay mga sukit tigpaminaw. Duda, classmate ni sila. Francis Drew Registrado Busque o si Jonathan Quiz Fernandos, Viles College. Congratulations. Okay, congratulations, no? So top 4 may higala, duha. Nagtay may higala top 4, pulos taga Viles. Congratulations. Top 7, June Catherine Evangelista Pinili, Viles College. Top 9, classmates gyapon na sila day. Alia Yu Calagos o si Gian Delmar Girosaga, Viles College. Og ang top 10 mga kagilan si Gwyneth Moril Gordoncillo Guarin, Viles College. Congratulations si Budok og Viles, mao ni ang mga nanghaod ron sa kini mga examination related mahigala sa mga medical courses sa pagkakaron. Okay, si Dr. Philip Anthony Larazabal ang chairman
of the board sa Cebu Doctors University. Unya si Dr. Renard Remiro, Dean sa Rehabilitative Sciences of Cebu Doctors University. So ito kay DJ Lino ani. Salamat kay sa dugang mga info kasamang DJ Lino. Okay, so atong gi-congratulate nindot ni mahigalang balita aron nga ni asay mga top notchers mahigala sa PT tulo ka bok ning taga Sugbo, unya sa OT mahigala 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ka bok day kasod sa 10 ngiga no. Si Budok o Viles College mga sukintig paminaw as kangil ngiga. So congratulations nining ato mga higala mga top notchers. Unya akong balikon mga kahigalaan nga motik gani ka mga higalag mga inani medical courses tos labi nagmedicine day kining CIM Cebu Institute of Medicine ay sus di malupigan magtapuan-tapuan na sila. Pero itong sa kaadlaw inday kin atong gibasa tong mga top notchers dito sa Dumaguete, di na kami ni still pamuanhay po Sugbo. Kaya ito na may siliman sa dito mga sukintig paminaw. Nurses, okay. So mo ni mga higala. Pero katong sa, mula, di na kami ni still, og naay rason may higala nga mo anhay kag Cebu, og taga dito kas Dumaguete, or taga Cebu ka karon naay lang rason nga mga kag Manila, na kana okay. Pero muing ka nga, nangingita kag maayong eskwelahan, ayaw na oy. Kaya Sugbo mahigala mga maayong eskwelahan. Og hisgutan na to na mga tunghaan mahigala pero og nailain pag yung rason ana na kana valid na. Okay, so mo ni mahigala ang atong mga top notchers. Akong gi-congratulate ang duha ka mga eskwelahan sa Sugbo nga dunay mga top notchers rong mga panahon na mahigala ang Viles College og ang Cebu Doctors University mga suking tigpaminaw. Unya sa pikas bahin, lain po na ito mahigalang kalampusan kagahapon. Ato gyapon ning ibutang mahigalang dako mga higalang accomplishment nato o sa atong taga-ato nga mao si Beatrice Luigi Gomez. Si Beatrice Luigi Kisumbing. Naman mo dagan si Luigi Kisumbing ron day no, Luigi kon magod na. Okay, si Beatrice Luigi Gomez. Mo ba gini pa-pronounce iyang anday? Murag sweeto kay DJ Boyki ani o si DJ Lino. So gahapong adlaw mga kagalaan kuan gyud no kini ni ang preteng thrilling nga gyud kayo. Pero ato lang hisgutag dugang unya sa showbiz update inday ken Galinia. Pero preteng thrilling nga mga higala no. Kana gud mga kagalang pila day 80 sa kabuok no nga mga nag-contest nya kini gud sa mga hawd gud ni sa kada nasod na kasamangki. Representative gud nag country. Di basta-basta palitan kini sa Beatrice Landaan. Pila ka binibining Pilipinas, pila ka beauty contest giapilan ani mga sukid di paminaw. Muna nga ma-proud gyud ta, no? Gani uban mahigala mo manaway ng uban, wa gani kaagi bisag Miss Intrams na lang. O baka mahigala bisag naasab contest barangay. Kini kuan na gani international na gani mga higala nga contest. So dako na tong garbo no. Si Beatrice Gomez kuan na niya day. Ikaupat na niya nga kuan ang Miss Universe nga giapilan. Oy nana ka ngilngig mga sukitig paminaw. So perting kulbaa taon sa lulo landaan ni Beatrice gahapon mga higala nga gi-interview ni kasamang DJ Lino nga buto-buto yan dughan may galang mo paso na dito mga kuan. Kay limang kapatid daghan ng mga gwapa dito kasamang kay no. Ubay-ubay gyud no. Unya kini ni ang dunay mga puti, dunay mga itumon, depende mga higala. So mga 80 ka buok, unya nang hawd sa gyud ang Asian countries DJ Boyke. Okay, atol ining maong contest mga sukid dig paminaw as kang ngilngiga gyud no. Katong pagkuha sa top 16, lemang ka sa 80 ka buok mo, kwaon ang top 16 nya pulos gyud na mga banggiitan na. Ato na ginang sabton kay nga ngilngig na waman di ba ka pwede mo padagan na Miss Universe wa ka maagi gyud og beauty contest may gila bisag Miss Intrams na lang. Mga banggiitan na gito ngilngig gyud pila ka beauty pageants ana agian na to. So gipada dito sa Israel kay Israel man moy host karon mahigala. Pero okay ra po ng Israel dahil nga kon ba kay ka ba nga dako kadto gastong Israel pero wa gyud kasud daw tong ilang kon mga gwapa ra ba sa mga Israeli mahigala pero wa gyud pabor-pabor tong ila inday ken. Klaro gito mahigala nga kada bang fair gyud ba?
nindot sa ganang host kay Ken nga kanang kuan gyud. So masabot na to may galang Israel. Wag ito ingon nga dunay mo hunghong dito kay nga pasudlan na ning amo ha kay kuan na ni ha. Para dili kayo kuan sad bisag nga top 16 lang bisag diha na sa gutom. Wa gyud ay bisag top 16 wa gyud kasuod ng Israel mga sugid tig paminaw. Ang ato yung Pilipinas pagbasa sa top 16 sus kini si Steve Harvey no mo gini tig host ining kuan kini nga mo the way mo host si Steve Harvey day ngilngig kay mo host no bisag nagkasipyat-sipyat sa panahon ni Pia Wurzbach pero pangitaon gyud siya nga siya maoy mo host ining Miss Universe. The way mo host ni si Steve Harvey mo maog yung DJ Lino. May kay mo dag mga pakulo ba ha? O kini sa DJ Boyki may mo host sila si DJ Mikey ha? Pangkuan gini ila. TV host gyud daan ni si Kwansad si Steve Harvey. So siya mo'y nag-host gahapon niadto mga higalang kuan kini ni ang Miss Universe dito sa Israel mga sukit tig paminaw. 5 ka 80 ka mga contestants na naa unya nakuha top 16 askang trilinga amon newsroom niliputing sa baa mga higala kay perti kini mga babae mga kagalan si RB, si Inday Ken, Marisa, Inday Aida, pudbidang nakaabiba mga sukit tig paminaw. Unya ang mga babae na to dire, unya ang mga laki. Nag-una gis Royal Kirante nga kusog sa kay mo abiba. Kung bahinam gyud gahapon kay naman taga Sugbo gud na. So atong gi-interview tong lolo mahigala ni Beatrice nga didto mahigala gi-interview kong DJ Lino. Dili man din mag-eskwela si Beatrice sa Paknaan. Asay Mandawi day, sa Dapitas Mandawi to nya naka-eskwela po naglabangon dire. Pero ni-graduate na sa USGR, kini si Kwan Beatrice. Unya ngani, nahimo man din staff gani ni Attorney Eileen Batan, Kini atong tigtambag may gala sa kini ang akong suliran. Nahimo niya staff dai diri sa may Mandawi may gala. Okay. So muna nga subang dako Mandawi ni ang ila day DJ Lino. So kini ni ang naka-eskwela sa diha nya baktas-baktas na sa diha. Duha din sa kaigsuon unya pulos mga model na sila Inday Ken. Sa interview ng DJ Lino kagahapon mahigala sa lolo gyud nga kulbaan sang lolo dito unya ang ginikanan sad na interview sad sang mama ni Kwan kasamang DJ ni kasamang Benji Tanghian. Unya kanana ang karon taga Talamba na ni siya day mao nang Cebu City nang ang iyang address pagkakaron. Okay, so muna Cebu City na gyud ni siya. Okay. So kini ni ang dakong garbo dili to lalim muna nga kita okay na to. Nabisagwa na to makuha mga higalang corona kay nakuha na to ni murag ikatulo pa na tong kuha sa corona sa Miss Universe no. Pila na day Inday Ken may suito kay ni. Ikaupat na. No? Ang kining latest kato sila si Pia Wurzbach o si Catriona Gray kanaday kay ko masuito ng kuanday kini ni ang nakakuha sa Miss Universe bitaw kini mga babae may higala mo may pinaka suito mga higala ning inani no. Pero si Royal Kirante bisag lalaki ni pero suito siya ni mosubay ni. Para doon na ni kaugalingong interest sa si kasamang Royal. Bitaw pero ato lang agi katawa mga sukitig paminaw askang kulba agid kagahapon. Labi na gawas nga Filipina nag-atangta kay kining propilang Pilipinas day o mga Miss Universe nakuan kita nakakuha kita ngan sa Inday Ken nga di ta basta-basta sa gyud musod moapil gani mga Miss Universe may gala kining Pilipina musod gyud Inday Ken pero tingil gyud mo kuan gyud pero gahapon kuan gyud kayo no kay kadto mga nadaog nato sa una Gloria Diaz kinis Gloria Diaz may gala Pinay gyud ni kaayo ang iyang apelyido Diaz may Espanyol man ni Diaz kay kining Diaz day man adlaw ba Diaz mo namin taga 40 Diaz so kining Diaz kuan gyud ni kini ang kini ang sabot yung Pinoy gyud ni og di gini Pinoy Colombia ni Mexicano ni kini go mga highly influenced by the Spaniards may gala kay ang Spain kani adto mo gani hari-hari kani adto day daghang mga nasod nga gipang under apilta mga higala mo na nga ang ato mga apelyido kabantay kay Colombia Inday Ken kana mga Mexico mamaon na to mga apelyido kasamang kay no kana mga nasa Spain mamaon na to Juan Manuel Marquez kana na ba so katos Gloria Diaz ang katutong gahapon gumisad kana klaro gyud ang Pinoy kay katos sa Catriona Gray og si Pia Wurzbach klaro man to nga kini ni ang mga Filipino sila pero mix na ba klaro nga mix gyud no nga
Pia Wurzbach. Kisa may nagpilido Wurzbach nga di man mo makita ng Wurzbach sa Dalagit. Ato ka mga higalag alkoy o man ang apelido ha. Ano mga Catriona Gray. Di man na mo kita ni mo mahigala dito sa Bantayan. Pia Wurzbach, German man iyang papa indekin. Si Catriona Gray, Australian. Pero kini sila si Gloria Diaz katong unang kaupat na ta nakasuod nakakuha sa corona gyud sa Miss Universe. Mo to Bisaya kuan gyud Pilipina. Nya gahapon si Gomez. Kining Gomez may gila may pagka Pilipina na pa Espanyol gamay ba. Pero daan na gitang kuan mao gina to apelyido. So nagdagyo apelyido na to ba nga kini makaingkag Beatrice Luigi Gomez Pinay ni. Automatic gid og tuwa ka sa Amerika panalitan, tuwa ka sa Israel, tuwa ka sa laing kalibutan ba, tuwa ka sa laing nasod. Nagtan-aw ka, inigpaso ron magtawag sa nga kini ni ang katong Margie Moran day unsa man to second runner up na. Unsa man to first, ikaduha to nga kwan. Second nakakuha crown. So ang first nga nakakuha crown si Gloria Diaz, klaro gyud ng Pilipina. Second si Margie Moran. Kining Moran noon Pilipina siguro indekin. Pero ang kaning latest na to nakakuha sila si Pia Wurzbach, Filipina, apan klaro nga mix ba. Pero na mix indekin nga ang asawa maoy Wurzbach unta niya ang bana maoy Pilipino. Klaro gid kang apelyido mada mga higala ang sabana ba. No, kaingon kag Pinay gyud Pinoy. Na wa man mga higala. Kini mga apelyido nga kwan sama anang Wurzbach, kini mga Gray, mga apelyido magina nga klaro bang foreigner. So kung tuwa ka sa gawas nasod kung dili tawgon nga Filipina from Philippines di ka kabantay nga makaingon ka og kuan man foreigner man kay kuan gyud apelyido. Pero mayon ka Gomez sa maghapon klaro gyud ang Pinay. Kay kuan man ni apelyido ha. Klaro man gyud Pinay. Kana imo apelyido kay Susminia Plinos Galinia. Kani ako apelyido Banyo kay sus. Kana yung mga apelyido nga Domingo, Sabado, Tantan sa Balones Junior. Kana mga apelyido mga Duhay Lungsod, Tabo-Tabo, mga Pinoy gyud ang apelyido ha. Okay. Kini ni ang kini may nanay mga sukid tig paminaw. Salamat si DJ Boy kay naghatag sa natog dugang mga info mga sukid tig paminaw. Kining gahapon preteng thrilling nga gyud pagkuwas top 16. Sus na nagyod kay og pag Miss Universe 80 ka bukwaon pag top 16 na di na maapil ang Pilipinas sawa na oy. Paminaw nako mingon ta namilit ta dayon sa coverage. Wa na ganas atong coverage pero gahapon pertig yung kuan gauros-uros may gala kay pag top 16 kuha top 16 astilan. Okay paabot sa top 10. Pag abot sa top 10 nasud na sa top 10 askang alegriha mahigala. So gauros-uros yung kulbahin namin dekin. Pag yung top 5 nakuha na sa top 5 askang ngilngiga. Pag ngadto na top 3 mga higala didto na. Pero wa na oy grabe na kay naagian oy. Ngilngig na kay naagian mga sukit tig paminaw. So kagahapon kadtog yung India mo oy nakakuha sa corona mga sukit tig paminaw. May sa gyud mo tubag tong India nya maayo sa gyud itsura kay nya maayo mo tubag. Katupong Paraguay maayo sa gyud mo sa mo tubag, maayo sa itsura, no? Og ni kuan pa to Max Andrino pa to mura gyud munyeka. Ang tan-aw ka sa Miss Universe makaingig kag hala daghan na bang munyeka ani? Miss India or say pag-pronounce aday Harnaz Zando 21 years old Harnaz. Okay okay so taga India to kaliwat to sa to mga Bombay tali din nga tigpatantog korta. Ato na nagi kato katawa mga sugid tig paminaw. So perting thrilling nga gyud kayo gahapong adlaw no nya kulbahinam gyud. So ang ato mga higalang Pinay nga nakakuha gyud mga higala na top 5 gyud ta dako na tong garbo inig uli din sa Sugbo. Akong suggestion indekin kunan gitog welcome day no. Paminaw ko si og Cebu City na to tingali si Mayor Mike Rama mo kuan to indekin. Ya gitong pahigayonan og welcome no. Labi na kay si Mayor Mike Rama kay inspired po ni kanunay kay life begins at 67 man iya. Pero karon noon nga natas politika murag busy na sad kayo kul ba hinam sad mga kagalaan ang natas politika.
Showbiz update, may kala tumakauban natong chika dura sa mga chikang artista si Inday Ken Galinia. Inday Ken, good morning. Mayong buntag, Atty. Rufil. Mayong buntag sa mga nabati karon. Gipakita ni Marian Rivera, actress nga at the same time usa sa mga nahimo nga mga judges sa Miss Universe kagahapon. Ang iyang all-out support ngadto ni Beatrice Luigi Gomez, Atty. Rufil. Bisan pa og napakyas tinuod si Bea nga madala dinhi pagpauli ni sa Pilipinas ang corona sa Miss Universe competition. Matod ni o nakita sa mga pictures nga gi-upload ni Marian Rivera sa iyang social media account, Atty. Rufil, nga human sa coronation gidali siya pagsaka ni Marian dito sa stage aron personal nga i-congratulate o gigakus niya hugot kayo o niya atubangan sa Pinoy nga audience kay di man daghan kay mga Pinoy atubangan, Atty. Rufil, katong kusog kayong maninggit no kada tawag sa Philippines. Gigan pa sa top 20, naabot dito sa top 20 naman, top 16, top 10. O niya, naabot og katong top 5, halagid makasinggit inig ana gid Philippines. Daghan jud kayong maninggit no mga fans to nga mga Pinoy. Kaingon ko Steve Harvey nga Israel ni ha, nyata sa Israel wala sa Pilipinas. Tinood na no, nahitabo to kadto na tong pagduol ni Bea sa kanabang Q&A nga tong top 5 o 5 na lang sila, Atty. Rufil, nga tagsa-tagsaon pagpangutana sa mabunutan nila nga kuan nga judge. O yang giingnan nga mura magbakita na to ba sa paduol gali si Steve Harvey sa kandidata sa Pilipinas, mura siya mabalik sa iyahang hunahuna, Atty. Rufil, ang iyahang dakong sayo pag-announce kani adto nga ang nidaog Colombia unya dayto si Pia Wurtzbach sa Pilipinas. Mao na nga pagduol ni Bea gahapon ingon siya. Dugay kay siya no, niya yang naong ba gangisloon, gangisingisi niya ingon siya, this is Israel, ha? This is Israel. Mura siguro dayo og ganang ang mga Pinoy dito ba, ang mga fans ba kasamangkin basta Pilipinas sa may matawag. Lahi gyud, grabe gyud audience impact ni mga Pinay. Tinaw na, Atty. Rufil, kay kita ko no mga Pinoy ganahan kata ni ining mga pageant, Atty. Rufil, no usa ko no na sa atong gawa sa boxing, labi na ko no to mga away ni Manny Pacquiao, kini ko nung mga Miss Universe nga competition or pageant, Atty. Rufil, usa ko nun ni sa mga okasyon nga murag mahunong para natong kalibutan kay kitang tanan nagtutok gyud og nagatang sa results. Human og gakos ni Marian gato ni Bea ibabaw sa stage nga yang gi-congratulate og personal ni atubang dayon si Marian Rivera sa crowd og yang giingnan na mga fans nga di ba proud tayo sa kanya, murag ginana og nitubag sad og hugyaw kay ang mga fans nga daw ni agree sa gisulti ni Marian para ngadto ni Bea Gomez. Mato ni Marian, Atty. Rufil, dakong butang na gyud ang naabta ni Bea nga nakalandig pikani sa top 5 gikan sa gipilian nga 80 ka mga candidates og naibaw gid siya na, Atty. Rufil, no kay usagod siya sa mga judges unya tan-aw tingali ni Marian Portigyong mga maayo kaayo ang mga kandidata labi na katong nangasud na nga mga 16 nga semi-finalist. So matod niya dili sayon ang naabta ni Bea og layo na kaayo kini para nato nga mga Filipino. Gawas ni Bea ang lain nga ikapasigarbo sa mga Pinoy, mausad ang Pinay judge nga si Marian Rivera, Atty. Rufil, nga usa sa napili sa 7 ka mga all-female judges sa maong competition. Samtang ang mga kani Miss Universe sa Pilipinas nga sila si Pia Wurtzbach o si Catriona Gray, ni paabot sad silang tagsa-tagsa ka mga mensahe ngadto ni Bea, Atty. Rufil. Mato ni Pia nga dako na kunong dungog nga nakasud ang Pilipinas sa top 5 tungod kay last time nga nakasud sa Pilipinas sa maong placement ni adto pang 2018 sa panahon ni Catriona Gray. Og giswerte pa gid ang Pilipinas nga siya gid may nahimo nga Miss Universe atong 2018. Samtang si Catriona Gray sa siyang bahin ang 2018 nga Miss Universe, Atty. Rufil, nag-post siya picture ni Bea sa iyang Instagram account unya iyang gibutangan dito caption, "You made us all proud, Bea." Si Rabea Mateo from Iloilo City katong atong kandidata pod sa Miss Universe ni atong 2020, Atty. Rufil, mi congratulate po siya ni Bea unya iyang giingnan nga kana iya lang gitinagalog nga proud na proud kita tayong lahat para kay Bea o sa iyo, Bea. Unya paghuman, Atty. Rufil, ang ubansad nga mga celebrity no sa showbiz industry din sa Pilipinas ni congratulate og nakadaig sa layo kayo nga naabta ni Bea sa maong nga competition. Karong adlaw dito sa ilat sa Israel, Atty. Rufil,
dito today sa Tel Aviv na di ay no, kaya ang competition dito man ni sa Eilat no. Pero karong gabi iday Attorney Rufil dito sa Tel Aviv, dito sa Israel, doon ay himon nga sa dinner party alang sa tanan nga mga candidates sa Miss Universe. Kilang tanan nga 80 ka mga kandidata. So ma-expect nato tingali Attorney Rufil nga sa mosunod pa nga mga adlaw mo pauli si Bea dinhi sa Pilipinas no. Human sa ilahang tanan nga mga commitments dito og depende sa nasa unsay plano sa organizers para nila nga mga candidates kung wala may lain nga mga tambungan nilang mga aktibidad ug tugutan na sila nga makauli silang tagsa-tagsa ka mga nasod. Sa pag-interview ni Bea Attorney Rufil, sige pangutan naman siya pag human gyud dayon sa competition nga kana bang wa ba ka nervous ba ka kakulbai samtang ni appeal ka sa maong contest apan matod ni Bea Attorney Rufil nga tamis kay pahiyo matod niya surprisingly wa gyud kuno siya ginervyos lahi kuno iyang gibati kay katukunong mga rehearsals na kuan hinunday na lahi no kay ato kunong panahon sa mga rehearsals Attorney Rufil bation siya nervyos or kakulba pero surprisingly matod niya atol kuno sa actual nga competition kagahapon matod niya wa gyud kuno siya ginervyos ug basta kay gi-enjoy lang kuno niya ang moment labi na gyud kato nakasud na siya top 16 top 10 ug nalandig pa gyud siya sa top 5 kaya kuno gihunahuna Attorney Rufil last na raban nina kung paso din sa stage. So, mo na nga iya lang yung kunong i-enjoy ang moment. Mo nang mato ni Bea, bisan kunog napakya siya pagda sa titulo or crown paingon din sa Pilipinas, mato niya malipayon kay siya sa mga resulta o gani, mato niya kay wa magyukuno siya nervyosa, nag-expect siya og target niya nga at least makaland gyud siya sa top 5 unya natuman gyud Attorney Rufil. So mao na bisa din sa Pilipinas no, mga fans, mga supporters puros gid sila ni hatag sila congratulatory message nga to ni Bea nga matod pa layo kayo og naabdan og nakasud sa top 5 kay kun atong balik-balikan Attorney Rufil 2018 pa nga last nga nakasud ang Pilipinas sa top 5 ug matong panahon nga nahimo nga Miss Universe si Catriona Gray kay pag 2019 si Gazini Ganados dito ra siya kutob sa top 20 no unya napakyas na siya pagsud dito sa top 10. Ingon man si kato si Rabea Mateo pag 2020 nga Miss Universe katong Tagalailo Attorney Rufil nga igor pod siya nasud sa top 21 og napakyas na siya pagsud sa top 10. So para nato nga mga Cebuano ingon man katawhang Filipino ang ayan lang yun nga atong daigon og i-congratulate si Beatriz Luigi Gomez Attorney Rufil sa dakong kalampusan sa iyang pag-appeal dito sa maong 2021 Miss Universe sa Israel. So mga Attorney Rufil, atong ipadangat ang ato sa pag-congratulate nga ni Bea ni ining tungura. Congratulations! Balik. Matinay Ken Galenia si mong showbiz update nining buntaga. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.